Welcome back sa atong palimay drama. Sa dili pa ta mag-upload sa atong drama, vlog sa ta gamay para dili ta marius content. Nami karon sa dagat mga listeners, no? O katong dili ganahan maminaw, pwede ra ninyo i-fast forward sa atong drama. Ug gusto na ko mga listeners, daghan kayong salamat sa iyong pagsuporta ug pagpaminaw sa atong mga drama. Ug kini atong i-upload part 34 na ta karon sa atong palimay drama. Nami karon sa dagat mga listeners. Dako kayong hunas. Pagkita mga listeners. Mag-vlog sa tagamay mga listeners, no? Sa dili pa nato sugdan atong drama para dili ta marius content. Inaot masabtan ni mga listeners. Nato tas on mga listeners ato na sugdan atong palimay drama compilation part 34. Ako si Litong. Di na ingon. Dili gyud maayo nga modretso ka og pangasawa o babay, wa kay gusto. Kay ikaw ra gihapon ang magmahay sa kawayan. Mao kini ang nitabo sa akong kinabuhi, nga dili nako mahimong mahikalimtan. Uy, mo ba? Hanto doon na kapapagkatunjak si mong uyab. Bagid pa oy. Mga Gusto man gud niya nga human sa kasal niya itugyang nako ang iyang kaputli. mga abliptikan ko na imo ron. Anam gina mga babae, nung imo ng pungson, muhayang ranawi. Oh. Ano na niya pa? Mga abliptikan, be. Ay, agay. Kuha, ana. Ano may bawaan ni mo, virgin pa ba siya o di na? Kay pait kayo na. Nga humas kasal, inigtunjak ni mo. Hanoy-hanoy lang imo. Bulhang na. May punto kasad pa na. Lagi. Di na ba na mauli kay kasal na? Mao, mulang. Busa turjak ka gina. Inamahan ni tambag. Kuha ni pagtulunan. Turjak ka gina. Unsa man pa? Oo, kung magpadili turjak ka gina. Kung padili gamitin kusog. Inamahan tambag. Tumanay din tambag ko. Kay para ni sa imong kaayuhan. Sabot ka. Uy. Pero pa, kung gamitan ako og kusog, unya mo sukol. Saan man ako? Bangaagin ni mo. Sumbagang kuto-kuto ko na. Uy. Ako hanggaw man ko, hanggaw. May paghanggaw mo. Nindot sa tida? Oo, may sumbagang kuto-kuto. Ha? Ano mo ko yapan, hanggaw ko ko. Hala, ay, bangaagin mong anak ka, oy. Nga, uy, medyo naipit yung kuba. Oh, niata ko nang ining tungod sa motel. Kasi puti pa sabot inilitong. Kuanday doon na nantay importanteng istoryahan diya sa suod. Oh. Ato na, naog na ta. Kinahanglan pa pagod nga manood ta diha. Kadaghan sa dapit nga angay tang magsulti. Diha gyud sud anang motel. Kadali ra lagi day. Sige na, naog na ta. Litong, Mao ko na day. Dugay na tang uyab, pero nagmagahi bigay kang hatag sa imong lawas. Busa, mas may paggamitan ta kag kusog. uy, kuyaw! Kuyaw! Lami agig hagkarang imo. Sakit sa mga kuto-kuto ngayon gisuma. Patugay-tugay mo ka. Nga, magganto ka. Bilibis. Salbahis ka. Imo kong gilugos. Kabaan na ka na ako. Dili ni lugos day. Kay uyab man ta. Ug pasaylo ako nga nagamitan ti kag kusog. Apan ayo ka balaka. Magpakasalta sa labing madali nga panahon. Magpakasalta niya. Kamutuman sa kong iyangyo ni mo. Nga human sa kasal ko ni mo hilabti. Busa bisan imo kong nakuha. Uy, kasal nga mahitabo. Magbuwag ta. Minya. Dili ta magbuwag day. May nahitabo na to. Busa magpakasalta. Wa ni mo gituman akong hangyo ni mo. Naglagot ko ni mo. Busa buwag na ta. Magkalimtanan na ta sa higpit nitong. Ayaw day minya. Maluwi ka na magbuwag. Nga, uy. Ay, kuyaw. Kuyaw sa style ang imong uyab da. Bisig imo na na virginan, di siya pagkasal nimo. Kay nasuko, ngawan mo gituman, nga humas kasali mo siya turjakon. Ning nambitaw taga nga lain na siya og style mo bihana. Sayop dito ako.
Ikaw man ganda mga basol ini pa ba? Sa luay tang. Kaya mo kong kisulsulan nga gamitan siya og kusog. Ikaw ang sadaning tanan pa. Ako ba ko ano mo bayo? Ikaw na katurjak niya, ako sadan. Sa dito uyab mo kung buwagan ka. Ikaw may nakapabor. Ikaw ko'y nakahumol. Amaw diyan ni mo. Unsa, bay ikaw? O lagi ba, di mo ka mutuon. Dako kay gusto si Sarah ni mo. Misulti siya na kong gapon. Busa pang yabi na yun na. Ay, di mong ko ganahan ng bayhana eh. Mura man naglaki-lakihon bayhana bay. Ikaw ba, mili. Basta lang yun, mili pa mga. Ang importante nga, makahumul ka. Ang tinuod bay, dugay na kay ko nga, wa makahumol. Usahay gani, kanang makakita kong iro nga naghabal. Ganahan man ko. Uy. Imo sa tugya balang iron ta. Ay, paligon tayo. Ang naaram din na di ay. Puti mo ba sabot nga? Nga katudyak ko na kayo ka. Busa ako inusara ha? Nga magkita mo. Ako si Ingnon Bay. Ako siya ba Ingnon Bay? Gisugot na ti kalitong. Ha? Uy, anong gisugot naman ko nimo nga? Wa man ko makadiga. Ingon ana ti ka kamahal itong. Wa pa gani ka makadiga, pero gisugot na ti ka. Busa ta na. Uy, asa man ta? Manuroy ta. Mga to taog usa ka mabugnaong lawak. Tana dayon litong. Sige na. Ako na ba yung paninuhaw day? Ayaw ko sigig tabi di hagod. Kana. Tabi. Unsa? Mabdos ka? Mao ka na. Mabdos ko. Og ikaw ang amahan litong. Busa kinahanglan nga imo ko pakaslan. Uy, Sarah. Daghang kag uyab. Daghang laki ang miagi nimo. Busa, di ko makasiguro nga ako ang amahan anang gisabak mo. Og labaw sa tanan. Uy, wa ko'y gusto nimo, Sarah. Giuyab ta lang ka, kay gimingaw ko og turjak. Kinahanglan nga imo ko pakaslan litong. Kay ikaw ang amahan ni asa kong tiyan. Dili ka rin ko nimo pakaslan. Ipapatay ti ka sa kong igagaw nga ex-convict. Uy! Mga killer kong igagaw nga sod gawa sa prisuhan. Sarah! Nakasal gyud ko sa babae nga wa ko'y gusto. Kay nahadlok ko nga patyon sa mga killer niyang igagaw. Pwerte gyud akong mahaya nga nagpadako sa babae. Uy. Medyo naipit yung kuba. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong Palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Antoy. Pinaingon, doon na gini panahon nga ikaw may gugma sa ka babae, nga wala kagawasan. Tungkol kay doon na siya kabilingkan sa kinabuhi, ug imong mabiyaan ang usa ka babae, na maugil tay angay nimong pagkaslan. Mao kini nitabos kong kinabuhi, nga dili na ko mahimong Unsa? Si Larnid, doon ay black eye sa iyang pikas mata? Ubay. Basin gisukbag na sa iyang bana nga paluhubog og sugarol kaayo. O ko kabantay may black eye siya. Luya sa kunya gud. Siya pa nalabaho niya. Siya pa'y dapat siyang bana. Mao gyud. Karon i-break nato bay. Duula siya. Luoy bay taon na niya eh. Buotal ba lang babayana? Tan-o ra man ako niya bay. Mura og dula siya pagtan-aw nimo. Kasabot ko. Ha? Nagkasabot ko siya mga lihok ba. Pero ako lang gibaliwa kay minyo na siya. May bana man siya. Nya ako sa dunas ko uyab si Roxanne. Ako bay. Uli tawo man gyud ko. Pero kung ako'y iggan anang Larny, ay bahala og dunay sa ibano eh. Shh, tabanon ko na. Lami ba kayo ng bayhano eh. Hugot pa kay angay. Uy. Pero ikaw may yang giibgan god. O, kana noon. Ako man. Okay ko. Karon break time na to. Pagkigsultihan ko siya, bay. Uy, mo ba? Mao ka na, Antoy. Nasakpan ako nga kumana nga doon ay kabit. Uy! Ako maging silang nakita nga labing kaayo nga nanuroy syudad. Apan pag-abot sa bahay, diyang akong gisukmatan, ako naman nanuroy ang ginapatan. Pitas ng bana ni mo sa? Kung nahitabo pa lang isuon di ka, Dave. Ano? Ako nagkakulatan ng bana ni mo.
Gusto na ganun akong makigbuwag niya. Aba niya akong gibaharan nga patyon kung biyaan ko siya. Luoya sa di mo eh. Butan tagay ka, pero anong di magkamahal nun sa iyong bana? Kung ikaw pa untang ako na ba na, Toy? Kini. Kamalipayon ko unta, Toy. Laar ni. Uy, medyo naipit yung kuba. Ay, padaas kaluoy sa imong kauban nga babae nga dakong minyong gusto nimo ha. Naguna eh. Kay gawas nga dakong sa ka na sa Dios kung patulan mo siya. Naguna. Kuyaw ug mapatyan kasi ang bana. Ta naguna. Uy. Lagi, di ko magpadaan niya pa. May uyab na ba ako, si Roxanne. Mahal ko na akong uyab pa. Gisultihan natin ka kay gusto po kong maminos mga tampag niyo ba. Kaya tinuod pa, naluoy kay ko niyo. Pwes! Ako na tambang ko kanimo. Ayaw padaas imong kaluoy. O kung mahimo ayaw pa doon niya ron di magdako o madako ang imong kaluoy ngadto niya ha. Ano guna? Kay kanarbang sobras kaluoy ang toy ang sunod na gugma. Tang ano guna? Hatagi sa Salamat ko niyang tambag. kwarta dong bedong. Oh, mura hidangan. Elisa ti kay nagkabuts pensyon. Tambag ka. Yang huwam di ka. Pila may imong huwaman pa? Saan imong kwarta? Ato kong kirado. Mura hidangan. Mangabang ko. Amoy suki dito. Sus. Si City. Sa London. City. Sa London kapag kaamang Si ka. City boy ako. Suki dito. Amo ba? Ito karganan ako. Kapar do. Awa do. Tabugula na niya eh. Ambil, di lang kang kwarta ako bahala ni. Binuang niya. Uy. Nagyong ko ni mo do. Ada lang kwarta. Ada na pa. Oh, 2,000 oh. Sakto na, sakto na. Sige, sige. Aray na ko. Oh, tugnaw. Bihang papa. Bihang amahan na. Kinoon sa mo ko eh. Di man mawas kung naunas laar ni. Ibati kiko kaluoy niya. Uy, medyo naipit yung kuba. Unsa? Ay lagi bay. Miduol lang ko sila Arni ganiha. Og matod niya, makigtagbo ko na siya nimo sa syudad karong Domingo. Makigpanuloy ko na siya nimo. Dili ko eh. Dili ko kay karon Domingo. Mag-date big akong uyab. Uy bay, maluoy sa taong kanila Arni uy. Huh? Dako siya og gusto nimo. Busa, ako pa'y ikaw. Turja ka na nagkausa, bayan to'y. Uy, medyo naipit yung kuba. Mao na bay. Sa tang naog ko niyo. Mura og gusto gina siya mo tilaw nimo. Busa, turja ka nagkausa. Sa bulawan. Kay luoy man pud mana bay. Luoy pud. Bulawanon kag mga tambag ba. Uy. Bulawanon kayo. Pero doon naman si Bana, mahadlok man ko. Sos para ka sa Ricky oy. Ha? Kasaksing ulawas sa imbana. Ay, Ricky. Pamubuang gani ka. Ako'y kulata na. Bay, Maluoy ka nila Arni bay. Naghilak siya nga. Nagigsulti na ako nga. Ngayon ka mag-date mo karong Domingo. sita ni hilak taon. Busa, maluoy taong kaniya bay. Turja ka na siya bay. Maluoy ka. Uy, medyo naipit yung kuba. Muta ni model ni. Muta ni. Bay. May Bana na ka pero cute ni imo eh. Maayo pa yan. Huwag pag-inuhata sa kumbana, Toy. Sinduta. Madiretso na gito siyang pato. Hindi tagkanon ano eh. Labi ang isog bahaw ano eh. Labi, ando na mo pa abi. Yata na bi. Uy. Salamat, Toy, ha. Mas nalipay pa ko ubanin mo kaysa akong bana. Kung sa ni gibuhat ha. May pana ka. Ug ako sa may uyab ko. Nga akong gimahal og gigugma. Toy, mahal ta ka. Please, magtaban na lang ta. Wala ko'y gusto sa kumbana. Doon na siya kapit. Sigihan lang ko niya kulata. Di ka maluoy na ako. Ngan di ba kanya mahal? Nagwapam da ka? Maochod. Buutan pa ka? Maochod. Labos tanan, ikaw doon yung trabaho. Kana, tungod kay nagkumon siya sa ginadiling drugas. Madi eh. Ang iyang kabit mo itighatag niya og drugs. Mao nga maski palapin niya kinikika na ako. Toy, wa na ko'y gusto niya. Ikaw nga akong gusto. Maluoy ka, magtapan na ta. Sige. Palayo ko sa kumbana, please. Sige na. Ika'y
Unsa? Ikaw makigbuwag ka na ako, Antoy? Oo, kay doon ako laing gimahal. No, dili mo kini mabuhat na ako. Mahal ko nimo dili ba? Oo, mahal ti ka. Pero pasaylo ako. Doon ako laing gimahal. Please, Antoy, ayaw kong tiawig sama ini, please. Wa ko magtiaw nimo. Buwag ta. Kay doon laing babae nga mas labaw pa nagkinahanglan ako. Mas labaw pa kung nagkinahanglan nimo, Antoy. Kay gitugyan ko na nimo ang tanan. Tugyan ko na nimo sa makadaghan ang akong lawas. Maluoy ka, Antoy. Ayaw kong ingna ni ini. Maluoy ka. Ano bang mabawi at nang nasabi? Damat Antoy nga akong imang gipili. Og di ka na angayang mabalaka sa kumpana. Kay may kuyog na siya siyang kapit. Ako naluoy ko sa kong uyab. Naghilak siya nga nihangyo. Napakiluoy na ko. Nga dili may magbuwag. Apan ikaw na akong gimahala, Arnie. Salamat sa imong kugma, Antoy. Ako isaad magpinutan ko. Hatagan tagagdaghang anak. Mahal ka, Antoy. Nagkabuwag mi sa kong uyab. O kami sa Larnie may nagtipon. Ang babae nga doon ay bana. Ay gugba ko sa babaeng doon ay kabilinggan sa kinabuhi. Uy, medyo naipit yung kuba. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong Palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Gab. Ginaingon, ayaw palabing salig. Kaya kasagaran ko sa mga babae, matan pas pinya. Maong ayaw pagkumpiyansa. Mao kini nagtamad kong kinabuhi. Nga dili na ko mahimong may karinsan. All on train na, girl! Ika na ipasok mo sa ring, ha? Go, go, go! Okay. Pagdali, oy! Nindutang pasapaso niya, oy! Ipakita sa crowd ang gidani mong placard, ha? Go! Ay, babahay! Sino gwagwang? Round 3! Jura, jura! Ngano ka bayot? Sortihan ni mo, Jor, oy! Ngano man? Dakong isda ang naibog ni mo. Gusto ka niyang ila-ilahon! Unsa? Kinsa man siya bayot? Mr. Chong, mao ni si Jora. Ala. Mao ni akong giingon ni mo. Dahil si Mr. Chong. Hi, Mr. Chong. Ay! Kanya akong gabi. Si Mr. Chong ang nakauna sa akong pagkababae. Unsa, ante? Mao ka na. 16 years old pa lang ko atong higayuna. Og nagsabot namin ni Mr. Chong nga gusto na kong magminyo. Magpakasal namang duha ni Mr. Chong, ante? No. Laing lalaki ang gusto kong minyuan. Og dili siya. Kay may asawa si Mr. Chong. Habi ni mo, Jora. Kung musugot ka lang nga ikaw ang akong ipuli sa akong dapit, isip girlfriend ni Mr. Chong, mabulahan ka gyud. Undang na sa imong pagka-round girl, ug ihatag kang Mr. Chong ang imong virginity, Jora. Unsa? Magbuwag na ta, Jura? May lain akong uyab, Gab. Unsa may kusa ni mo? Anong may lain naman kang uyab? I-explain pa gyud ako nimo, Gab. Basta, magbuwag na ta. Oh, Jura! Jura! Ano kayo mo makitin ako, Jura? Love kayo, tika. Ano man? Uy! Ay gabi, Lo. Ay, may gabi sa imong mata. Oy, buntag na ron, Gab. Aw, may buntag. May buntag din mo, Lo. Oy, diin man taong ka. Milagro man ka nga. Hubog kang ulit ni si Bay. Nabuntagan pa jud ka. Sorry, Lula. Aw, Lolo. Ay, lula karon lula. Ibugan ko, Jura, Lo. Oy, siya? Oy, umaayong dungon. Mat-alpas pinya si Jura, Gab. May uyab man kuno ng dato pero minyo. Unsa, Lo? Uy. Gawas na, Jura! Gawas, Jura! Gawas! Ngano ka, Gab? Ngano ka?
Isog man kayo ka? Mo din gibugan ko nimo. Kanang hantok kay kag dato ka minyo. Ug tiguang na. Wa kay katungod nga musudya na ako, anak Gab. Kay dili pati kabana. Mataan bagas pinya. Yan ano ko nang gibugan. Kay di ay namili kag dato. Medyo naipit yung kuba. Pasagdi ang mga tao mo ingong matan ka pa sa pinya, Jura. Ngano, mutabang ba sila sa inyong kapobre? Kana si Gab, kahawas ba siya sa inyong kawadon? Okay lang ka nga kada adlaw mong magkaon o ginamos? Jura, si Mr. Chong lang ang makahatag nimo sa tanan. Suma ako, dihang nagkarelasyon mi ni Mr. Chong. Kahayahay nako sa among pagkabutang Nakalarga pa sa laing nasod ang akong mga ginikanan og akong mga igsuon. May bay og yuta nami. Perkong matan ka paspinya. Pangandam na hinuon ugma. Adto ka na puyo sa kondomyong nagitaganan ni Mr. Chong niya. Kinsay nangita na ko? Ako, Jura. Oh, Gab. Unsa naman sa imong tuyo na ko? Sa pangutana, sa katubag. Naikugmag man ako, wa. Tupag ako, Jura. Wa, Gab. Wa na ko'y gugma nimo. Okay, ikaw sagot ka sa ako, pinataka. Mr. Chong. Okay pa. Kakasulti kami duha antene mo. Kahatagan ako money ebleman. O, ang imo parents, kaanto na ako. Don't worry. Ikaw pa, hatagan ako tanan. Basta ikaw hatag ako imo virginity. Sige, Mr. Chong. Ihatag ko nimo ang imong gusto. Oy, Gab. Sige na kagubog-hubog di, ha? Uy, pangitaglain, oy. Or makamove on na ka. Si Jura ang gusto, Riel. Wala man si Jora, God. May tigawang namang nagkupot niya. Sus, Gab. Kung makakita mo ni Jora, grabe na siya. Mura nasakit og hipa ba? Ano naman, Riel? Makuha mo nga, no? Uy, namungingi na sa lahas ang iyang lawas. Dako kay grano. Malun pagyod. Gol! Huwag ang bayad. Ang iyang pagkababae. Ang iyang virginity. Okay na ko, Jola. Ako, tumal na ako. Papagana sex. Kinahanglan ba gina nimo, Mr. Chong? Ano nindot ata pak sex? Lady ka? Lady na ka? Ready na. Kakyawan sa. Humot mo. Ginhawa pinipik la. Gab, pasaylo ako. Lajo. Pero ikaw ang niasa ko kasing-kasing. Lajo. Man ako makauna sa girl nga ako gusto hatagatanan. Sama sa imo ate. Kung nakauna iya virginity. Kapag Jola ha. Imang na ko imo virginity ha. Jola. Yan ko basta Belgian pa Jola. Amantay ako intel na ko ha. Lady na ba ikaw ha? Intel na. Jola. Uy. Riel? Kanindot sa bahan nga puti, oh. Uy, hala. Basing maunang mangidnap og mga bata. Oh my God! Oh, look! Si Jora! Niya siya! Hi, Riel. Hello, Jora! Hi, Gab. Dadmaho naman ako ining amigo ni Muriel. Hi, Gab. I love you. Ayaw ko himo ang buang, Jura. Ako may gihimo ni mong buang, Gab. Nihay ko nimo pero wag gyud ka mo tubag. Ano ni amang ka? Aroy pag-arbo nimo kung unsa nagkakadato ron? Ni ako. Kay gusto kong makakita nimo. Nya na Jora. Ako di ay. Riel, dawatan ni Imo na na.
Wow! Oy, 10K? TY Match Jura. Makabiya ka na namo ni Gab, Riel. Gusto kong magsulti mi nga kamiran duha. Okay, girl. Thank you gining 10K, ha? Kuyog ta. Kita ran duha sa kwarto sa motel. Kabarato na ko nimo. Ayaw na gud pagka-sarcastic pa diha, Gab. Bayaran ti ka. Pila. Gusto lang nako nga bisag dili na ko virgin. Magka-sex lang gihapon tang duha. Tana. Gisabot ko ng daan ang driver ni guard nga dili mo sulti sa tiguang kong uyog tang duha. Niya na ta sa suot sa kwarto sa motel. Aon sa man. Magtinan-away lang tang duha, Gab. Uy, medyo naipit yung kuba. Dili naman day ko virgin. Ako yung muna naghubos akong gisulob. Ayaw. Laki ko. Ako yung mahubusin mo sinina, Jura. Sa uyab batang duha. Ang akong gusto. Nga human sa itong kasal, una ako ikaw hilabtan. Gihinay-hinay di mo hubo ang ako sa... Jura. Love kay ka. Dugay ko nakadawat nga dili ka na ako. Kinakap. Kinakap. Love kay ka. Love. Pagtitagbawa naman Jura at wigay na. Nausban pa yun. O usban. Uy. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong Palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Justin. Ginaingon, ayaw bubuhay ang tanong mo dili mo ha. Iba si magabaan ka. Mao ni tabusong kinabuhi nga di na ko mahimong may kalimtan. Amping dito sa Qatar pa ha. Oh, honest. Oh, sige Adto na ko. Basig, malate ko sa kong flight. Val. Sige na. Val. Balik na sa ka. Balik ito. Sige na. Bye, Nisa. I love you. I love you too, Val. Oh, sige na. Bye. Larga na. Bye! Oh, ano ka mo ito di Bal sa airport ha? Wala na lang kay sakit-sakit ra sa kundukan. Mao ginay first ni mo bation. Nabaghoan lang kang ibiyaan kang Baybal. Pero sa kadugayan, maanad ka ranis ha? Hindi ka na, Justin. Nes, Nga na, Jess. in case of emergency, niara ko ha? Just dial my number. Justin. I miss you so much. And I love you, Val. Sige, bye. Nabaguhan yun kung nga sa akong atubangan si Val. Wait lang. Hi, nagluto kong puchero. Gihatdante ka. And I hope lamian ka, Nes. Justin. Ay lang nagsabot akong gibuhat ha. Paano? Huwag mo gulay mong ban na ron. Dawatan yung giluto na ko para ni mo. Uy, ayogin pagkumpiyansa, Day. Basig madakas inamaw sa ako ang ig-agaw nga si Justin. Ay, Day, naibaw ka ba? Nga ka nang ig-agawa, daghan, nagkainag na paangkan. Kisa ba ito babae nga? Wa madaan ang iyang diskarte, uy. Ang tanan madaan sa iyang diskarte, no, muburot jud. Basta ikaw, bantay lang jud ka, ha? Tuara ba sa layo ang imong hambana? Day? May text. Hi, Nessa. GBU. Kinsa man eh? TGC. Sabay pasabot niya yung mga text, uy. O sabay pa ipasabot niyo eh. Kinsa man eh nga, wa mo ko makaila ni niya. O nga nang nahipaw man siya sa akong number. Wa man ko mag-text ni mo. Oh. Nga mo text pa mo ko ni mo. Di ko matagbaw, ana. Mas ganahan kong magkasulti kita sa cellphone. Oh, mao ba di ay Val?
Kung kinsa mo ganang sige text nimo, basig imo na admirer. Nagtuo siguro siya nga daga ka pa. Tubaga, ingna nga may bana na ka, og in love din nimo. Admirer good taon, uy. No way. Di na ko siya tubayan. Mamatay na lang siya. Di gid siya kadaman ako. Kana, mo gini buhata ha. Ayaw gyud patintal ni siya. Di ano ba kuslayo? Kasagaran na mas mga asawa, kung layo ang bana, dali ta matintal. Val. Palayo kita sa tentasyones. Happy birthday, Day! Thank you, Day! Dali na! Pag-dinner na, aron nga maka-join ka na sa atong mga barkada nga nagsugod nag-inom. Unsa? Sa'yo ha, May dance with you. Oh. Please. At last, naikap na ginako. Ang lawas sa babae nga dugan na nakong gipangandoy. Natagamay anime. Justin, please. Ipislita na ako sampot, uy. Aksa ko, be. Pang. Manggawas na rin eh. Ano man? Basta, manggawas ko muna. Sunod na yun ako. May unagit siya. Bahala na. Bugawas ko sa ilang gats. Ito na si Justin. Masunod ko niya. The subscriber you are calling is busy at the moment. Please try your call later. Ano naman? Umatubagan ni isang akong mga tawag. Ay, naulus sa maning babayana. Justin. Ay, kalma lang. Kalma. Natog na ko diyang nanawagan ako. Mangwata ka matubag. Ano mo suko man ka? Nangutan na naman ko, nga nawa ka makatubag sa kong pagtawag ni mo gabi. Makalagot manggod ka? Nanawag di ay si Val kapi. Wa ko makabantay da. Kalain ba sa kong ginhawaan? Oh my God. 2 red lines. Mabtos ko. Oh my God. Yes sir. Di ako karon sa usa ka restaurant o positive nga may kaubang lalaki ang imong wife. Sige sir. Please kukuha ng pictures. Yes sir. Matuman. Day, uy! Masa mo nagisulti mo na ako? Uy nga naman ka, girl. Di ba gainata naman ka nga ayaw pada ni Justin? Hala, nagpadamang ka, uy! Wa ko kapugong, Day. Mapugsanon kay siya. Anya ka nga mabdas ka? O sabay bation ni Valha kung mahibaw siya, anak? Hala, uy, naunsa man sa taong ka, uy. Nagpadahad yung kas ihang text nga GBU as in God bless you o TGC as in take good care. My God! 3 years ang contract ni Val sa Qatar. Matago ko kinay nahitabo ka na mo ni Justin. Taguon yun natin ko itong sumahin mo. Yung patiyan tas yung bana ni. Ni ani pa man ka, uy? Kadiot! Oh. Val? Dako na kagtiyan? 3 years pang imong contract sa Qatar, di ba? Niuli ko. Aron makakita gi ko sa ebidensya nga nagbusyad ka na og dili ako ang amahan. Val, please, let me explain. Explain! Diyang minarga ka. Nagtagay tas kalipay, di ba? Og mao niya ang resulta. Hilom! Nagsuhol kong NBA agent. Aron may prueba ko. Sa imong pagbudhi sa itong kaminiyon. Oh! Tanawan yung mga pictures. Han kiniskorte. Ang anak si Nisa din ako yamahan. Daghan na kasaway sa mga gibuhat. Mato nila. Di unta ko noangay ko nga maububo sa tanong nga dili ako. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong Palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Kathleen. Kinaingon, sa panahon karon dili na usang asawang martir.
Ang uso karon asawang aswang. Mao kining nahitabo sa kinabuhi nga di na ko mahimong. Mahikalimot. Pag-amping sa imong pagpanarbaho sa Abu Dhabi, Gar, ha? Kamusad, pag-amping mo. Ang mga bata ha, ay pasagdi. Napugos na kong largas lang nasod aron adad sa trabaho. Tungod alam sa kagmaon sa atong mga anak. Gusto na ko kat nga kung si pangayon sa atong mga anak, atong mahatag nila. Ayaw kalimot pagtawag na ako kada adlaw, ha? Sure. Basta free time ko, manawagin ko nimo, Kathleen. Sige, agad ako. I-check pa naman ako ang akong bag. Sige, Gary. Ayaw kalimot sa pag-ampo kanuna ay. Pilay mong orderon nga lumpia, Milay. Balig 50 lang ka bukat. Dawata. 50 pesos na. Ayaw palabig mahal og baligya, ana. Bahalag kamay. At least, kada adlaw may kita ka. Mo gini nabili ba na ko ni Mukat? Kay bisag abroad ng imong bana no, pero niya nagdegosyo ka pa. Unsaon oy, tagdugay man pud ang pagpadag-aluti ni Gary. Usa ka buwan pa gud ang akong paaboton. May na lang ni, abag lang pod aron may kahatag complete og baon sa among mga anak. Maog yun. O sige, salamat ini Kat ha. Unya na lang ko mo remit nimo ini kahurot ini akong gitinda nga lumpia. Mora sad gani ako mahimo. Mangangkat lang pug ko alang sa akong mga anak. Oy, ganina raman yung binagting ang telepono. Huwag may tubag. Kaniyata. Hello? Hello, pa. Uy, Gary! Anak, kumusta ka na, ha? Okay lang, pa. Ganyan naman kung nanawag ko salamat kay itubag ni kita. Ha, imbes Kathleen, pa. Na, ambot ng asawa ni mo, Gary. Perming, wa din isbay. Kung sa pinabisihan. Busy, sige kuyong-kuyong ka na yung mga barkada. Magsumba ko na sila. Mao ba? Manawag lang ko sa cellphone pa. O, tao di ay. Nakapadaan ako kwarta. Para lang una sa akong pamilya pa, ha? Unya lang sunod ang inyo ni Mama. Aw, may mahimo. Kunaho na nimo sila, Gary. Pa, ay nagkalain, ha? Nagunaw na mo ko ninyo ni Mama ba? Sige na eh. Pa, bye, ha? Kay, mabalik lang ko sa baho. Break time na ako. Sige, mao nga nakapanawag ko. Sige, bye pa. Mauna niya ron. Kaming mga ginikanan, iwit lang perme. Maunta kuno pa mi. Makahuman kas pagtunghas, Gary. Mauna niya kapait sa mga ginikanan kung maminyo ng mga anak. Wa tayo'y gabaw si mga anak, ha. Pweh! Oh, oy. Katil, diin man ka, ha? Upay pag-abot ni mo, og mapay sa ipagbutang na kus teleponong nanawag imo ba na? Sa sunod pananghid og asa kag ispiduha mo adto. Oo, pa. Kalain bag sinulti ang papa. Naman ka to siya. Kining Kat, sorry ha. Dili una akong kahatod sa inyong mga anak sa eskwelahan kay kilamtan ko. Uy ka sa Ophel, uy. Pasakyon ko lang sila glaing tricycle og salamat ni mo, ha? Ay, dawatan ni Ha? Ang pliti na sod sa usa ka semana sa imong paghatod kuha sa mga bata. Salamat kayo ni Kathleen ha. Uy, supra raman eh. Ay da, di lang na uy. Bag umang nagpadag-alotis, Gary. Oh, mao ba? Hayahin yun ang inyong pagkabutang no, sukat nga mi abroad na si Gary. Hayahay ba uy? Maulanggot gihapon ni Ophel. Unsa pa? Oo na, Gary. Suod na kayo na sila sa Ophel ug ang imo asawa, eh. Pa, may mo ba? Kaya ko kintrigahi. Intriga ba ning ako nga tinuon man, eh. Pero may magali kong makaagto nga tunulan niya kwarta sa Ophel. Pliti tantos tricycle ni Ophel, uy. Sod sa usa ka semana. Siya kuya kung gisaligan sa paghatod kuha sa mga bata sa eskwelahan. Paita sa danang imong amahan, uy. Pataka man lang nagsulti. Diyan ba kang sulti? Nasakpa naman ka. Pa, ikaw intrigahi, goods Gary, good. Huwag ko'y kibuhat nga dautan pa. Wa pa. Suko na ka. Sigam ng mata niyo mo. Hello, Kathleen. May mo ba? Respetuhin akong amahan. Ayaw siyang giniluhas magsingka. Basin bang, di na kong panahani mo galot eh.
gani maglagot. Maglain man gyud migbay ba? Napasagdahin na lang ng ugangan ni mo eh. Nalain lang na og nangigi. Kay imbis sila padadan og alutin ni Gary, ikaw naman. Ang! Asawa gud ko silang anak. Kasado gud mi. Legal kong asawa ni Gary. Tambag lang ako ni mo no. Likayin na lang na sa ofil. Aron way daghang chismis nga maumol. Unya, makuha na lang kaglaing kanang suki nga muhatod kuha sa inyong mga anak ni Gary sa eskwelahan, Kathleen. Aram na nako, okay ra kay na nako. Aron makalikay ka sa mga katulog mga dila. Intriga nga way ebidensya. Ako gani maka-challenge, tinud-o mo yun ako nga marelasyon takat. Ag binuang niya ofil ha? Pasamot man ninon kas intriga uy. Ang amaw nga ofil ay mi text na pod. Sorry ha. Bisag unsaon ako. Dili ko katog. Sige ko huna-huna ni mo Kath. GPU. Napuang naman yung tawhana eh. Mag-ilis ko laing number. Aron dili na siya maka-text na ako. Kapoy, garaon. Parihas ra bagid ming minyo. Oh, bahala kag di na ka magpadag-alote. Sige, tuhoy ng intriga si mong amahan. Bahala ka diha. Magkalakot. Nga nung dili na siya magpadag-kwarta. Magkamauman po ko maning kamot ba? Excited na ka dahi nga mo uli ay nas Gary? Ang sabay excited ba? Uy, Ang excited ang iyang papa. Maumang gani mo sugat ni Gary's airport. uy mao ba? Wa na, intrigahan na kag maayo si mong ugangan lalaki day. Medyo bayot o gangana. Oh, Kat. Nadia sa duha ka balikbayan box ang inyong mga pasalubong. Duha man gyud kabuhan nga wa na kay kontak-kontak nako. Karon, may abot na lang ka. Nga naman. Oh, sorry kayo, Kat, ha? Nagkubang akong cellphone. Mao ba? Paliton ta kag bag-o. Da, kasi ka nagkwarta. Ambi niyang imo cellphone ka naguba. Kaya ako ipaayo. Okay na ni cellphone nga imong gipaayo, ma'am. Salamat ha. I-open ako ang cellphone ni Gary. Ika-sexy yung cellphone. Naayon ang imong cellphone. Gusto kang utanaw nga naayon na? Dara o. Maoday ning imong ikabuangan. Kinsa ni bayhana ha? Kinsa siya Gary? Mga bullshit sila. Ako pa'y kiduot na ng laki ko. Magsulti ta, Kat. Nga naman, suko ka? O siya pala yung magibuhat, ha? Nalawag siya nako, naghilak. Og mihangyo nga ipapapas ang gipost ni mo sa FB, ang 6 video na mo. Nga naman, nahadlok siya? Inyo ning gituyuan. O niya, mahadlok day mo. Puslan man nga nagkaguliyang na ning atong kaminyoon, Gary. Mas maayo pod nga magkaguliyang ang pamilya sa imong kabit dito sa Abu Dhabi. Pangahilas. Wala ko manumbaling sa kasamok nga mahitabo sa mong masika pamilya sa kabit ni Gary. Ngano bitong gibanda din na akong iyang binuhatan? Pwerte ko nung kuputa sa babae nga kabit ni Gary o sa iyang bana. Kay miapil naman ang masika pamilya nila. Kay nauwaw ko no silang tanan. Pag sex video pa more. Auto mga listeners, atong Balamay Drama Compilation Part 34. Katang ating atong Part 35 mga listeners. Daghang kayong salamat sa inyong pagpamina.